mga kababayan, huwag mo pong kalimutan. Tulo ka lugar sa Davao Region ang gipanguyaban sa Unity Team karong adlaw Marso 30. Gibisita ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos ug iyang running mate nga si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang duha ka lungsod ug usa ka syudad dinhi sa Davao Region. Unang gibisita sa Unity ang lungsod sa Carmen sa Davao del Norte kung diin gipasira ang National Highway kay misugwak na ang mga supporters sa lugar nga ilang giokupar. Sayo sa buntag nag-abot-abot na ang mga bus nga naghakot sa ilang supporters. Pagkahuman sa Grand Rally sa Davao del Norte, mitabok ang Unity sa Pantukan Davao de Oro ug pagkahuman milupad paingon sa Davao del Sur. Ang usa sa gipanghambog nga plataporma sa Unity mao ang paghatag ug pagtagad sa ekonomiya aron makabangon na ang nasod human kini naigo sa halos duha ka tuig nga pandemya. Darating din ang araw na masasabi natin ay ipinagkaisa natin ang sambayan ng Pilipinas. Na dumating na ang araw na sa ating pagtutulungan sa isa't isa, pinaganda natin ang buhay ng bawat mamamayang Pilipino. Na masasabi natin dito sa pagkakaisa, makita natin ang mga Pilipino, tayo naman ay nagkabahay. May pera naman sa bulsa, para may pakain ng pamilya, para ipag-aral ng mga anak. At bukod sa lahat, ay ang mga Pilipino magkaroon ulit ng pag-asa na ang magiging kinabukasan ay mas maliwanag at mas maganda kaysa sa pinagdaanan natin sa nakaraang 2 taon. Sama ni Bongbong Marcos ug Sara Duterte, nauna na sab ang partido ni aspiring President Panfilo Lacson ug pangampanya sa mga lugar sa Davao del Norte niadtong Pebrero ning kasamtangang tuig. Niadtong higayuna, kauban pa niya ang chairperson sa Partido Reforma nga si Congressman Pantaleon Alvarez ug mga kaalyado nila nga mga local officials sa Davao del Norte. Apan niadtong milabayng Biyernes, mideklara ang reforma nga si Presidential Aspirant Leni Robredo na ang ilang suportahan. Kung Mindanao ang target sa Team Unity, sa Eastern Samar sab nangampanya si Robredo ug siya na usab ang giendorso ni Eastern Samar Governor Ben Evardoni ug pipila ka mayor sa naisgutang probinsya. Niadtong Martes, gibisita usab ni Presidential Aspirant Manny Pacquiao ang District 5 sa Manila. Niadtong milabayng adlaw, iyang gikatagbo ang mga botante nga taga Pandacan, San Andres, Bukid ug Baseco. Samtang si Presidential Aspirant Ping Lacson, padayon nga nangampanya isip independent candidate. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.